Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Paminawa! Certified SED Panyawan User. Si Tatay Maximo Arnold nakasinati sa pagdako pagbalik sa iyahang goiter. Maayo na lang kay nag-maintain sa pagtumar sa SED Panyawan Herbal Capsule. Natabangan. Kini mangun akong goiter kuan man kanang naoperahan sa 2001 nya ning action siya balik karon ni nag-maintain ko sa Panyawan. Pag-maintain ako wala na siya mo abanti ni murag siya ni kubol murag mo atras na ni siya. O karon magpasalamat ko nga nakatumar ko aning maong Panyawan kay dako kay ikatabang sa atong mga sakit. Ang SED Panyawan Herbal Capsule makatabang sa pagpakupos sa goiter na sinati kini ni Tatay Maximo Arnold. Basta balatian, SED Panyawan. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating
sa buhay ko. Ang SED Marketing nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Oo, nindoting baya. Nindot yun. Sakto na. Tarong agdaan ang iyong papel ha. Don Goliath. Kay niya na sila. Nagbangas ka. Di gawas na sa auto. Unsa inyong gibuhat din sa gawas sa kong unit in subdivision, ha? Unsa? Gaplano kong paliton kining maong unit, Miss Charmaine. Unsa? Kining tupad sa kong unit, gyud? Yes, this property is for sale, di ba? Huwag nakagusto ko, paliton ko kini. Unsa? Asa ang mahalon kong cellphone, Sandro? Tawagan ko ni maong numero nga nabutang pahibaw nining for sale kining maong property. Kay paliton ko kini! No! No! Nagsige kag atang sa imong cellphone, Sir Mike. Gipaabot ko mutawag si Sandro. Abi na kung nagatang ka sa tawag sa imong anak. Kanindot ka kung baka na nagtawag ang akong anak, Ermitanya. Ikalipay ko kada. Gusto ka, patawgon ko siya nimo. Ha? Oh, basig si Sandro na. Oh, si Charmin. Hello, Dad. Gipalagot siya kog maayo ining Sandro, Daddy. Unsa, baby? Di ako sa bag-una kong gipuy-an. Og ni asad ang animal sa bag-una kong gipuy-an ron. Oh, natural naman siguro makatulto na siya diha sa imong himutangan karon. Tungkol kasi may nagato ninyo diha, di ba? Pero, Dad, posibleng magsilingan mi. Masayibot ba ipasabot, baby? Unsa na yung status ini niya des ato, Dad? Nipahawa na siya des ato? Niresign na ni siya nimo? Wa man. Pero nganong kuyog siya ini niyang bagong amo? Bagong amo? Masayibot yung mga ipasabot, baby. Kuyog niya katong amigo niyang adunahan nga may sports car nga diha sa bahay, Dad. Si Sandro ang nag-drive sa sakyanan. Og niya sila sa subdivision nga akong gibalhinan kay plano sa mong adunahan nga pobre kay naong nga paliton ang unit tupad sa kong unit. Usa? Dad, unsa man? Gisunod-sunuran jud ko aning Sandro, Daddy. Hey, wait, iya. Di ba matod mo uban niya ang amigo niya nga adunahan nga mo'y gusto mo palit og unit niya? Pero sa may labot ni Sandro, nga mamoy mong kalagutan. Okay, Dad. Mura ka na gusto kong mahibawan. Kung ipahawa na ba si Sandro sa pagtrabaho o boss nimo, bye. Oh, your nose is fogging of angry. Oh, your angriness, your smoke in your nose. What happened, oy? What did your daddy say? Wa pa day ko mapahawa si Sandro sa bayay, ha? Oh, but why he is with that wealthy but poor of face man? That poor of face makes sugo with Sandro ba? It's like ulipon niya si Sandro. Yaya, naglagot ako maayo anang Sandro, ha? Impis ka gusto ko sa likayan, kunya, hindi aki doon siya doon ako. Is he living the eye with his wealthy friend? Wealthy friend? Mupalit lang og baratuhong unit ani mong subdivision, wealthy na agad? You also, from wealthy family. But you buy a baratuhong unit here in the subdivision. Yaya, Sally.
Layasanan ko ra niya. Layasanan. O gi-explain na natin ka kung ano nakuha ko ning unita. Oh, yeah. Oo. Because you pity your classmate in college. That's why. Yeah. Paniti ko no sila speakas unit, be. Kung nag-unsa sila. Huh? Unsa man, gidayon gyud ka nilag palit ka ng bay, sunod ning akong unit, please, ya. Nganong paliton man taon ni mo anhi na tampuyo do. Wap ko bebaw. Pero paliton ko ni. Wa kakibaw niya. Paliton nimo ngigan yung mga datoy. Mura lagi mo labay sa mga kwarta no. O palit ka aning maong unit nga kami no mga pobre nindot kining baya pero dinyo mga dato murag lukus-pukus ning housing ay tawag ninyo ta. Unya mo puyo ka ni bidasan nimo. Ikay mo puyo ni, Gulyat. Utsyan? Kini si Max Urban. Celebrities of ang gamiton, may iskwalin, may gruta tayon. Mukuti mo hamis atong naon, mga bugas talong kuhaon. Celebrity pang pa-beauty, celebrity para sa family. Ang kahumot, suabing-suabi, celebrity so okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Sa ato pabiyaan ko itong giabangan kung kundo unit nga akong giabangan, ituyo man to nako nga kadtong may akong giabangan kay para lagi unta nimo for your convenience store. Noon sa mga kayo, aron hiyahay ka dito. Pero niya ni noon ka din eh. Nga, nerbaho pa yun hinoon ka. Driver, bodyguard pa noon ka. Noon sa taon ka eh. Pwede naman sabi nga imo itong abangan dito. Ganaan ka kanto. Kaya di ka makita mga chicks nga maligo sa swimming pool. Unta! Pero malhin ka ta din he. Kaya gisunod-sunod na nun yung kras. Gisilingan pag yung kakanana ka. Kras ba, uy? Ay, sa... Part sa kong trabaho. As driver bodyguard. Nasundan ako ang akong gibantayan. Ay, sig-atik, oy. Ikaw, sig-atik, oy. Ikaw ba? Ikaw, yung gastong palit sa bahay. Aron sundan pag yun mo yung bantayan. Pindasos. Gulyat. Ay, sig pamakak na ko, oy. Ipitong anal ko ni mas tinuwa ni pertabangan, tika. Ang pagsunod mo sa akong gusto, dako din tabang para nako. Maong ayuha pagdai mo role. Ang imong papel. Dato ka. O, ikaw ang pobre. Mauna. Bitag gano, gikapoy na ko aning dato-dato dong. Hasol ka ni madato ta, wise challenge. Puol sa ni dato ta kay maka-afford tas tanan na tong gustong paliton. Unsa? Hello, gentlemen! Uy, yaya sili! Di lagi ka! Di tagang sakar! Ang imong papel lagi, Gulyat. Dato ka. Ay, hindi mo ko na. Oy, sili. Unse ato. Nigawa sa maligi kag balik sa inyong unit, ha? Quick transformation, sir. Transformer, ha? Transformation. Your first reaction when you saw me was, maong bagay ni mo. Making your voice big, not bagay to you. Ganina, bagay to. Wadi ko yung ngayon nga ba dato, yaya sili? No way. Because your face is very cheap. What? What? Kita ka. You don't understand what I mean when I say your face is very cheap. Sabi ni Saya pa na, braton kikag naong. You mean to say chip cook? Yeah, Sili, yaya. Anong mibalik man ka na mo? Cause I wanted to know if we will be neighbors now. Yes. Akong palito na mong unit kay papuyan ako sa mong iro. What? Unsa na kayo nahitabo sa pagsubay ni Sally sa Pikas unit? Nadayon di ka og palit sa amigo ni Zandro? Day? Yaya! Sota ko, Day. Okay, sota ko. Ansa man? Day. Kumusta, ha? Based on my gathered information, the chairman, it is confirmed. It's confirmed that wealthy friend of Sandro will buy the unit next to us for his dog. Ha?
Ya, pagtarong gud niya. Oh yeah, is my English hard to understand, day? Okay. I will translate it in Bisaya. Dayon no nagpalit sa adunang amigo ni Sandro ang silingan natong unit para sa ing iro. Unsa? Lalo, di gyapon kasabot. Should I say it again in English language or what? Nakasabot ko, Yaya, pero para sa unsa to? Para sa iyang iro? Yes, Inday Charmin. Hanginon sa king amigong Sandro, no? Pareha sila ka hambugero. Yes, hamburger. But Sandro is not hamburger, manggod. Ay, basta. Wako kauyo niya. But I like him. Yaya. You remember what happened lately? When you sudden break your car and you make duel to the sports car? And then, when the window opens, wow, Sandro is the driver's seat. Sitting in the driver's seat, he is so cute and handsome, wearing a sunglasses. And the smiles make hobo my pante. Yeah. My garter loosened when I saw Sandro and I melted. Oh, is our feeling mutual, day? Unsa, Yaya? Do we have the same feeling with Sandro? No way, Yaya. Never ko makagusto kang Sandro. Liar! Yaya Sally! Dunay baki sa may sapa, malipayon siya. Gamay ilong dakog mata, kusog nga mukanta. O gak gak gak, o gak gak. Namuwak nagbalik ang mga tanaman sa asawa ni Sir Mike din sa ilang hardin. Ang mga paboritong orchid sa iyang asawa, dagko kay buwak. Kay giatiman ko gyudog maayo, samtang wa si Sandro. Ay, gimingaw na noon ko sinahan kong Reyna sa among kingharian. Hili ko sabsiyag mga tanom nga mamuwak. Nganong padayon pa man kong gisilutan sa aman kong hari o sa inahan kong Reyna. Ay, gimingaw na ko nga mapuno sa pagdaig sa mga kauban kong linalang tungod sa gihuptan kong talagsawang kaanyak. Dili sama din his kalibutan nga puno ko sa pagyubit sa katawhan tungod sa akong itsura. Oy, ang auto nini sa amigong Sandro. Matimahuan ko nga na si Sandro uban niya. Aniya si Sandro. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal